nag-live anong video ko. Hi guys, mo ni padong sa gawas sa mua guys. Padong mi mo gawas sa ni guys. Ako na siyang tindahan guys. Karon ay sawa ay nagtingog ba? Nagtingog pa man siya. Karon guys, pag-agwanta na ko sa kahilas niya. Karon guys, padaw na yan sa gawas guys. Tapos guys, moto sila ganyan nag-inom. Guys, moto sila. Oh, magkana ba mo? Sige, kaingat ko na ninyo guys. Nagkaragtilda doon sa guys. Hindi rin mo nagwinga. May padungan na siya. Ito sila guys. Ayaw sa guys, nag-iskanto guys. Narasa guys, tindaw tayo siya dito guys. Aron ay palimulibang diya. Nanami dito gawas guys. Nanin dito tayo karsada kayo nanasim mga siga-siga guys. O diba? Karon guys, inyong kao ba nag-anto sa kaila sa tinyo guys. Like ikaw sa pa diya. No guys, namag sila. Alam mo na Giselle. Karon guys, di na ka mag-lisod kay ang kursada nila na anay mga siga-siga. Sigang daplin-daplin guys. Ito siya kay Lugawan. I can say goodbye to you no matter how I try. Tara guys. Tara. Without you, I will die. Okay. I know that you and I were meant to be forever. They can't para gano'y mo mga hadlo ka ilog sa kalsada. Halo mga ilog sa kalsada ka ay mangilog ka na. Depende naman kung sa pangakuan. Pagdas imong tingog. Depende na sa imong paningog. Imo man lang pwede na makapag-adjust. Pwede na mag-adjust imong tingog. Pwede palamion, pwede pasukoon, pwede pinaldita, pwede maglilimos ang tingog. Nagkaka-adjust. Kung sa imong gustong paningog sa imong pag-live diya. Pag vlog-vlog, mag-vlog-vlog, gani gagi mo mga tingog na kagag style. Hapit na may mabot guys. Hapit na. Dara oh. I was afraid this time we can. I wasn't to face this kind of burden from within. I have learned to live my life with
without you. Maybe I'll just dream of you tonight. And if into my dreams you come and touch me once again, I'll just keep on dreaming till my heart extends. Karon guys, diri na lang kutob niya akong vlog pag ala agay-agay. Diri lang mi kutob guys, kay murag abot na mi sa amuang atuan guys. Okay. Diri mi napita sa likod sa kuan guys. Murag sirado. Di ba? Oo. Uli pa. Mukhang talagaan. Sirado sila. Ano na ko kutob guys.